Tahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisigutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ingon nga mga manununod atong mapanunod ang gingharian. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 25:34 nga nag-ingon, "Umari kamo o mga dinayig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan." Atubangan sa natubos nga panon, mao ang balaan nga syudad. Si Jesus nagaabli og dako sa mga gangaan, ug ang kanasuran kinsa nagbantay sa kamatuoran mosulod. Didto ilang makita ang paraiso sa Dios, ang puloy-anan ni Adan diha sa iyang pagkainosente, ug dayon kana nga tingog. Hilabihan kanindot kaysa bisan unsa nga musika nga musukad na dungog sa tawhanong dalunggan, madungog nagaingon. Ang imong panag-away natapos na. Umari kamo o mga dinayig sa akong amahan. Panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Karon natuman ang pag-ampo sa manluluwas alang sa iyang mga tinunan. Buot ko unta nga kung asa gani ako atwa usab uban kanako, sila nga imong gitugyan kanako. Ulay buling diha sa tubangan sa iyang himaya, dinuyugan sa dakong kalipay. Si Kristo nagapresentar ngadto sa amahan, sa napalit sa iyang dugo, nagapahibalo. Aniya ako ug ang mga kabataan nga imong gihatag kanako, sila nga imong gihatag kanako akong gitipigan. O ang mga kahibulungan sa nagatubos nga gugma, ang kalipay ni anang taknaa sa dihang ang walay kinutuban nga amahan, nagatan-aw sa mga natubos, magasudong sa iyang imahe, ang kagubot sa sala na wagtang na, ang tunglo niini gitangtang, sa makausapa ang tao ni usa uban sa langit nun. Ug dayon ang natubos pag-aabi-abihon ngadto sa puloy-anan nga giandam ni Jesus alang kanila. Sila makig-uban niadtong nakahimo sa pagbuntog ni Satanas ug pinaagi sa langit nun nga grasya, nakamugna og hingpit nga mga kinaiya, ang matag hilig sa pagpakasala, ang matag pagkadili hingpit nga nagasakit kanila dinhi gitangtang pinaagi sa dugo ni Kristo, ug ang pagkahalangdon ug ang pagkahayag sa iyang himaya, labaw pakahayag kaysa adlaw, gipahat ngadto kanila, ug ang moral nga kaanyag, ang pagkahingpit sa iyang kinaiya, nagadan-ag diha kanila sa bili, labay paniining kahalangdon nga makita sa gawas. Sila walay mga sayop, atubangan ni anang dako ug puti nga trono, nakig-ambit sa dignidad ug sa mga kahigayunan sa mga manulunda. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Amahan namo, salamat niining makalipay nga mensahe nga dili madugay, kami makig-uban diha kanimo sa langit nga imong giandam alang sa mga matarong. Tabagin kami Ginoo ug lig-una ang among pagpangalagad diha kanimo. Among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.